Hi guys, so continue ni siya sa among mukbang sa last vlog nako nga banding sangal girls no. So naamo na si Ana Rose, si Wiser Bad, nangaon mi og sinugbang tabas and salad. So mo na guys. So continue ra ni guys kay wala lang taon ko ilaing ma-upload no. Bear with me guys, char. Asas man kay mo man tatoy akong advice lan. Ngagan. Wala unsa man no. Mani Happy na rabi na sumangkay. Pero still, ilibak kanila. dili Ang usap. Ang usap ko. Ilibak, hoy. Lara man ang suka ng anak. Oy! Pati sila ito ngayon. Kariri ara ako. Mo doon yung tigilan. Anak, ipag unag ang pakin. Buha na ka? Or sa mga ganun ko? Ang buha? Dali magkahalang guys. Uy! hala. Kami mo nung sila. Ay, dako kayong Mananak. Wa ko naramdaman nga halam. Manhid na kay ko guys. Ha? Kita gi akong kilid kay mo pagka. Kung yung sila. Hindi na sila kunin mo ang kuan. Uban ang makuan mo, ang pagdayon. No? Lami ko niyon ungin kay ni piso kayo. Pero sa mo kuan ko isko. Pining ganin niya magong din niya. Wala no. Sa mo. Ah, gagawin na. Nya uto na biya ako kapalit, diba? Kung kayo kuan ikda ni han balik ko na kalo. Ulitis na sila. Ay, ita. Pao. Wait man. Uy lagongan. Sa laiwa kay sa akong panguan. Gaya. Hindi daw maka. Singwi na siyang kaon. Wala na akong panguan. Palan Kani may akong gibanatan. Patyo na gunak. Na. ang kaon. Kailangan ko patyo siya para siya namang gibis. Lagi siya na mayo. Utok na siya. Abdi ay anak. Wala ka pa naman sipay. Hindi Kalinaw. lang siyang kuyo. Kanina sa'yo kayo chat na ato ba ako kuan revive. Kay ko yung siya. Mangkoy ko. Na si Arvin Santos. Laki player ni si Arvin Santos. Sino sa Arwin? Gusto siguro makakita. Si Arwin. Skateboard player. Di mo ba yan? Awa ko ba yan? Si Arwin Diyos. Dan. Hindi ako. Kaulit angay mamukbangers. Gusto na ko kayo. Nagkananan na ako. Di mo angay mamukbangers kay Kana bitaw kuan basta bisag ingon ani. kanang uban isa man ka katubas ni kuan na imukbangers na daghan kay siya gikuan iya yung hutdon paningto na gud siya Pinganong kanang sila kasi sa garang mga kana. rokok Mga food insane. rokok SMR na Hello, mga makanang mga raw nga mahilaw. dili man po Kaon pero siya? makaon siya daghan kay siya gikuan din hutdon jud niya dili kay siya maka as in malimpyo ginang hutdon jud niya as in pinaka Sa kanang dili maklibang ang mga pero dako dagoy jud sila gumahan sa tiyan Naanad na ba ilang piyan? Pero mag-diet tagoy na sila dyan pinaka-days ang mga days. Yung mag-daily vlog, gano'n sila. Ulitin. pero buto paggutom jud dagoy na sila ngayo Gusto ko na kung balance mo ang... Mga exercise. Hmm? Kaya itong Pero, para bitaw ng mga, kada bitaw ng Koreana, yun si. Kasagaran gimok pang ka mga fats. Diba? makaon ba sila garlic sige Then, mukha sila galing. Kadaan sa katong kuha, din, makuha sila itong mga pagsa-kapito. Naon, garlic. may mumupang upal-upot ako ra. Kita ra. Pero grabe dyan sila mga unay ginang mga mukbangers siguro dyan. Sa hinungitan ng laan. Nasaan na? Pero katong bata ako ng babae, isip ko ba yan? So ingon ko balik dito lang katong yung nasa pag mga humba na lang. Pero ito mo ba siya nang nagtaka? Wala ay isa ka ano chop ng mga anak ba isa. Kuan? Pindaskan pa sila para mga balot, mga anak ba sila. daghan kay sila makaon na makahiblat na Yang ngurot. kaon Kamay ang nasa kamera ra na. Iya biya tulingin. Pag may rapo kayo. nagko kaya Balot? may hiwa din ang balot nagko din ang balot kay pagdami Kulang ako.
balik na po ka. Loy, kayo ka. Yung ano niya, mga basta lang mga una. Kana yung mga humbag, grabe kay mga sila ng humbag. Sulay ganun ka. Nya humok man kung kailang kung karne. Ay, lagi masangit yung isa na. Hasta bitaw ng kanang mga, bisan ka ng mga crispy pata be. Kahit man gyud na. Kahit tulaan na sila. O nga nung ipangtulungan po nila gyud na kuan. No, di man sila lagi maingon. Matibok ay. But man gid niya. Tadi dito man sila. Ako ganan ako kang kaon kang panganana pero kanang kaon ba na nga kuan sa ulo. Yung dili kay sa ulo. Ini kan. Utang dari ni. Enggak na. Ganda. Asa di ko ni be? Kutsara. Na ayaw na nagtaga iki man mahurot na niya. Ya, makaon ko. Dili siya ingon. Kaya ay napintay mo. Luoy ko kuno ng sikag atak. Ano ko ka? Ito. Ang sakit ko tigugaw. Huwag na kayo na yung buyon. Nakainit man kayo kung galakaw. Dili naman ganina naman na niya di palit. Di sa dugo ang yun. Ano pa ba sa das ng danin ko kayo? Pero pilis ko siya dyan. No? Kaya ko nalata na na. Ano na pala pa? Kuyap, plus mangga. Yun di kan ko ikaw jud ako. Take ka na na target. Ikaw ng target. Sa kuwan. Dugang patulong ko. Ngayon nanin kung kaon. Daghanon kayo na. Kaya naman. Ikaw ka na rin sila. Dili ka bugang. Ano kayo? Dili ka. Hangangin. Dili. Di tangan na mukbang kay nagmay tagkaon. Kansi. Dili ko guwa ngayon. Dili mahal. Ang libo fake ko. Dili di ko mabusog sila na lang dito. Maglain mo kadagitian mo labian ko dun. Mm. Okay ra kaong kaon nga stop na pagkaron ni nya dapit ana na. Pero kanang mo kaon jud nga kaon banat bitaw nga pabutirik. Di mawak ng plato. Ano ni Wala balik? siyang katungkuan. Mga unday kang tao. Diran ka. Dilan Yang ko ano yang bukod. kit. Fairness. Yung gumayat na yung sa ulo. Ano namang ko. Nang puti ang tangan. Di sa guys. Dili ako kay mga busog nila guys. Oy, grabe. May ra kay mga kaon ning mga bayhana. Ikaw ganin gauna kag kaon. O gauna kag undan. Guys, tanawan ninyo ning ilaang ikapigan ilalong sa lamesa. Ano ka na po? Yata ito. Ang tinilang tag pao guys ha, na kuan, salad. Antay laing guma kuan ani. 1 hour later. Guys, tanawa me. Matur asa na po dili kayo. May mga ilis. Tinawat man gyud ni nato. Naka-helmet na mi tanan guys. Ayaw kabalaka. Kinsa man ang manakop diha kay Nabot na pud mi diring dapita guys, so namiri na si Ana Rose og tanduay. Hoy! Dayon, nag-order mi diri kay libre mig pizza. Salamat ma'am and sir. Wala ra ba nila tarunga og ihap ang ruler? Hoy! Dayon, ga-order na dito. Ay, namili pa din mig lamisa guys. Ay, Kuya Wad. Dayon, nag-order na dahil dito si Madam. I-order na niya tanan ang tanang flavor sa pizza. Huy! Salamat jud sa pasnacks, ma'am and sir. Namili na siya din hadagan kay siyang order. Huy! Isara da ito ka slice. Dayon, muna guys, ang lawan mi lipay ko kay ikalit rami gabot diri nga wala mi mga ilis na tira mukbang round tami dito. Ano man ni video ko poste. So muna guys, dayo, na sila di hagawlat na sa mga 30 years na sila ginulat. Oh, hindi.
So, wala sila. Manginaw nga na Ros kaya bikog anli kaon. Ah, joke. Snacks sa gitaw guys. Nang hinaw lang may. Na yun, nagulat na siya, mga 40 years na sila, di uba na sila og hinulat. Hoy! Para to guys, to be continued. Char! Guys, let me continue my mini vlog last Sunday. Hoy, mini vlog. Dayon mo guys, nana mong order ang pizza. Hawaiian pizza. Lami kay siya guys, kay thin iyang crust. Dayon, sana all na crush. Hoy! So muna guys, ning kaon-kaon na dayon mi, lami siya guys. So goro akong rate ani nga pizza kay 8/10. Hoy! Dayon ka na si Budweiser kay si labay-labay iyang bukton din ha. Tiningnan ako nga imong bukton imong ilok dia klaro hoy. So dag mo na siya guys, dagko kay mighungit. Salamat gayud kayo sa sponsor ani nga mong snack. Nalipay kayo ang mga hangal. Muna dili kay halata nga gutom no. Na perte na akong hungit dihang dapita. Dun laina man day kaya ni mag voice over. Oy, ikapoy kog voice over. Nani day ni mag voice over. Hoy. Naningon ko anang advisor yang ilok. Dayon guys, man akong sima-sima din ha no. Kinahanglan i-video gyud nako kay nagmukbang gud kuno ko. At least na ako'y ma-post churva. So, mauna na siya guys. That's all for today's video. Ay, wala pa di ay. Kay mga adto pa ba dahil miyanig bali. Wala pa mi nahuman og mukbang guys. Dayon muna na siya. Unsaon po na ako ni pag-change. Dili lagi ko ganahan sa akong tingog kay sapla. Hoy! Kuyawan. Sapla kay akong tingog guys. Di ko ganahan sa akong, ko nakakatakot. So, unsa kaya ako, i-robot na lang ka na ako ni, no? So, mora to guys. Maadto na po mig Boulevard. So nabot naman mig Dipolo guys. Then gipaadto mi sa trabahoan ni Wiser Bad. Pag humana mo dito, gipa-snack mi siyang boss. O then guys, nanglahos na pud mig Boulevard. Ug namalit na pud mi og mangustan. So muna guys, nagkaon-kaon na mi des Boulevard. Busog na kayo mi ana. Pero nagmuni-muni muna kami dyan. Then nagbukbang ko mangustan. Kay lami kayo guys. Barato ra siya. 50 pesos per kilo ra siya guys. So muna siya, o tanawa lami kay siya, fresh kaayo. Kasi naro sa kumluyo po durog kaon. So muna guys, muna nahitabo ada nga Sunday. So grabe gid ang paglaag no. Human na mugmukbang nari dahil ni Dipolo ug nangaon. So muna siya guys. Then ako dyan na siyang gi-upload guys. Sayang kay akong video na naginutawon ko guys. Para lang na ako'y ma-update sa YouTube nga na ako'y magamit nga video. Pasensya na mo das ako ang kuan kay imbis landscape na portrait naman ako na pag-video. Then sayang po kay akong tungaon nga putol. So muna siya view guys. Nice kayo sa Boulevard. Tanaw sa Wiser Bad. Naros-duros lang pangaon. So that's all for today's video guys. Wala na kayo ko'y uban pang mga video. See you in the next vlog. Bye for now. Thank you. 君が虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと